Ikan Inday Ken Galinia arita ni kasamang Inday Aida Tampos o si kasamang Rimart Pugoy ha kay ang GCash ni Rimart man itong gigamit ani no sa atong panawagan. Salamat kay Rem o Inday Aida. Murag na apektaran na ba ito ilang GCash pero at least na solve na. Ang kang Inday Marisa may wa pa ma-solve Inday Aida no. So sige kay nagkwantos Doris sa Mungaya na to. Kay dunay ato mga kaubanan diri happy tanan nga mga GCash na apektaran gumikan sa itong panawagan banatingala siguro ang GCash nga doon naghang kwarta ni Sod pero kana mga panawagan para na sa among mga listeners. In fact kinibitaw ang panawagan na to aning 16 years old wala to mahatag ang tibuok kwarta kay ngano na kinini ang ni-stack up ang GCash may galan ni kasamang Rem. So karon kaluoy sa Dios na okay na. So sa among mga GCash dire kini kang Inday Aida mo dili nimo stack up na anad ni o kanang nay musod ang kwarta ba. Murag anad ni imong GCash Inday Aida. Ang kang Ray maoy na kalitan. Ang kang Inday Marisa na kalitan, ang kang Inday Ken, kang RV. Pulos na kunan mahigala pero karon at least na okay na kang Marisa na kuwang. Okay. Ato sang i-turn over Inday Aida, pila naman tanan ang ato nahipos nga salapi nga tabang alang ining atong gihinabangan nga 16 years old dili sa moy target. Estudyante ni asa pakita ko to ganito itong iyang picture dong na bato niya dong kung sa to mga listeners ba mao ni ang atong gitabangan unya dayon kanana ang manawagan kita kay pagti mapaitas lang kahimtang taon wa na sa ilang kanana ang kuan wa maapil sa ilang budget ng inana taon no sumoto nga nahitabo mahigala nga ang target wa mao maigo unya naon sa bang hitabo mahigala nga kinini ang ilang sakop sa pamilya nga kadto si Gisrel Oltiano grade 11 mao may naigo hinoon mga sukit di paminaw sa Inday Aida o ang iyang pamilya nga kauban nato karon si Kiza Oltiano ang katong iyang igsuon ang maguwang ni ingon sab ang iyang inahan mahigala nga ni Aron si Cecilia Oltiano o si Alfredo Oltiano ang amahan no among mga pasubo ninyo in town o balik no sa nahitabo sa inyong anak kinini ang Cecilia o Alfredo o nimo pod Kisya, no? Di lalim ning hitabua. Hindi, Aida, may buntag ni mo? Yes, Attorney Rufil, may buntag og sa ato mga sukid. Di paminaw sa kinatibukan, nakahipos tag 197,100 pesos. Attorney Rufil, gikan sa mga malumong kasing-kasing nato nga mga sukid. Di paminaw. Pila to? 197? 197,100 pesos. 100 Initially, pesos. Okay. ato nanawagan ning pamilya diri Attorney Rufil, pila ka adlaw ang naklabay turnover din tag 50,000 pesos initial Attorney Rufil sa pagpalubong unya ani atong adlong Lunes karong semana nag 40 días na di ay no ang kamatayon sa ilang sakop sa pamilya Attorney Rufil paspasa no sa pahitabo bago pa ganito si Inday kuan dire kisa nga ni anhi to si Biana no nya dayon atong gipanawagan ni na turnover na to ang 50,000 wa ma turnover tanan kay na guba man sa ditabo sa GCash na hold sa GCash unya so among gi-follow up sige lang gi-follow up na di ra ba na para ra sa atong tabangan antod nga na okay na so dugay-dugay pud Inday Aida mga usa ka buwan pud kapin Attorney Rufil no unya pasalamat na lang pud ta nila ni Sir Patrick Gloria sa Globe og nila ni Ma'am Doris og di Mama Fe nga constant ang atong communication Attorney Rufil karon ato na gyud nga ma-release sa himpit ang kretibok ang kwarta nga atong natigom Attorney so nahatag naman 50,000 ang atong i-release ron 147,100 pesos 100 pesos sige so okay. Kinini ang grabe no so condolence makausapa no na hitabua sa inyong imong manghod man to nimo Inday no yes attorney manghod ni Inday kuan Kisa nya iya anak ni Mother Cecilia nay may buntag nimo og ni Tatay Alfredo so pila tanan inyong anak gani upat kadto ang namatay kini si Kisa moy kinamagwangan nakoy kamagwangan lakit attorney nakay kamagwangan laki nya sunod si Kisa nya sunod babae. Oo. Dahil nag-chat na to atong friend dito sa kuan kining magtiayon nga ato yung listener nga ipa-round off na lang 200,000. Okay, attorney. So kuan sa dito ilisan lang nato og kuan kanana ang silbi 197,000 man so 200,000 siya mapuno taog 2,900. Sige. Kay ingon na din salamat kayo di lamang pa-mention ning atong salamat kayo katulong sa USA attorney nga ni kuan sa nato atong kuan no salamat kayo nga kanana ang ni chat siya nato dayon karon nga idritso na lang nag 200 kay na
bungkig man mga sukin tigpaminaw. Kini ato lang yung ipon astang bungkig nga 100 kay kining isa ila man isa to man yung mga listeners ya kita instrumento man lang ani, no? So mo na nga ato manghigalang ginaihap gyud. Okay, so in the ida ang atong i-turnover on 150,000 na. 150,000 Attorney Rufil. Ato sang taplan kay kuan man to. Kung asaw ka dali. Kuha sa dito kwartad to. Sa Aron atong nya atong bangko dali. Oh. Okay. So standby sa mga kagalaan ha kay aron to sang taplan like 2,900 para makuan. Okay. Aron nga kinining makumpleto. So ang among i-turnover ninyo 150,000 kay naka-turnover naman may 50,000 nitong panahon na, no. So kumusta man na kanus aman to nalubong. Nahitabo to June kon pa man to. June 5, no? Yes, attorney. Paspasa si tabo ana lang microphone gamay. O si Kisha, no. So ikaw ikaduha. Yes, attorney. Kadto si Kuan ang namatay si Jisrael Kamanghoran, attorney. Kamanghuran. Yes, attorney. Okay. So napay sunod nimo di ay? Napa, attorney. Babae, lalaki? Babae. So duha ka lalaki, duha ka babae? Babae. Oo. So mo ni mahigala, no? Okay, so kana na ang 40 dias na din, no? Paspasa din, no? Kay July 5 good. So attorney. in lapas na gid ay tuod, no? July 5 o July 5 mo to ika sa kabuan. Sa kabuuan, attorney. Unya karon 70 naman din ron. 17, attorney. So na ka 40 dias na gid ay, no? Yes, O sige, ay na ato nang i-turn over, no? Okay, Yes, day. Attorney Rufil. So di ara ang ato ang pag-turn over sa kwarta sa masigaingon nimo Attorney Rufil, di gud ka bayran ang kinabuhi og salapi. Di Apan kining atong kantidad karon, ma'am or nay, nagsalamin kini sa pagpakabana sa atong mga sukitig paminaw sa ilang pagsimpatiya sa inyohang gibatyag karon nga pagbangutan. Bisan gali karon Attorney Rufil tong tan-awon pag ginahingpit nga naka move on, Papagyan, no, sa papagyan. ilang kasub-anan. Apan di aman ang tabang Attorney Rufil nga para sa ilahang pamilya. Kay na mga gastuanan pud taon. Sa among i-turn over ni kini maong tabang kay ba mi di mi kabayran kwarta gyud. So, saon pa, no? Di gyud. Pero saon ta man nahitabo naman ni. Unya ang ato lang mahimo kutob sa mahimo lang nato, no, nga mo na. So sa among bahin sa DYHP ang atong simpatiya o ang atong kuan. Naon sa naman to nadakpan naman to nakapusil. Wala. Sa may nahitabo. Murag wala pa mong guro, attorney. Aon sa man to dili katong kuan to? Lahi. Dili pa ang nagpusil ang nadakpan katong target. Oh. Ang target mo na kunan. Unya giangkon sa pulis nga ilang asset kuno to. Wala sa mga attorney. Oh, sus Ginoo ko na among hinuon ni mga higala. Oh, sige day. Ato i-turn over day. Okay, attorney, atubangan sa pamilya karon sa amahan o idahan o ingon man ni igsoon. Makita ba yang tatay dira sa kamera? Pwede ba mapakitaan ng pamaagi kana ang okay? Okay, sige kana ha. Nga aron niya kana. Jadi po si Aida may makita na noon. Oh, okay ra attorney, naharapan na ara si Raymart. Sige. Sa mga capture sa like angle. Oh, nya unsa may pamaagi ani nga kuan. Tanawa kay. Sige. Kuan sabi, ako na lang ay ipakita ko be. Sila na ipakita ko pat. Pwede na? Sa messenger lang kang Raymart siguro. Oh. Oh, sige kana. Okay. Pakita. Okay, gamay lang. Oh, sige. Okay. Sige, okay Attorney Rufil, so mapadayon ta nice atong pag-turn over ni atong kantidad karon sa atong sugdan 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000, 21,000, 22,000, 23,000, 24,000, 25,000, 26,000, 27,000, 28,000, 29,000, 30,000, 31,000, 32,000, 33,000, 34,000, 35,000, 36,000, 37,000, 38,000, 39,000, 40,000, 41,000, 42,000, 43,000, 44,000, 45,000, 46,000, 47,000, 48,000, 49,000, 50,000. Attorney Rufil. Okay, So, 50,000. Sige. 51,000, 52,000, 53,000, 54,000, 55,000, 56,000, 57,000, 58,000, 59,000, 60,000, 61,000, 62,000, 63,000, 64,000, 65,000, 66,000, 67,000, 68,000, 69,000, 70,000 pesos. 70,000. 71,000, 72,000, 73,000, 74,000, 75,000, 76,000,
79,000, 78,000, 79,000, 80,000 pesos, 81,000, 82,000, 83,000, 84,000, 85,000, 86,000, 87,000, 88,000, 89,000, 90,000 pesos, 91,000, 92,000, 93,000, 94,000, 95,000, 96,000, 97,000, 98,000, 99,000, 100,000 pesos. Okay. Ito sa padaplin ka dali. So 101,000, 102,000, 103,000, 104,000, 105,000, 106,000, 107,000, 108,000, 109,000, 110,000, 110,000. 111,000, 112,000, 113,000, 114,000, 115,000, 116,000, 117,000, 118,000, 119,000, 120,000, 120,000. 121,000, 122,000, 123,000, 124,000, 125,000, 126,000, 127,000, 128,000, 129,000, 130,000 pesos, 130. 131,000, 132,000, 133,000, 134,000, 135,000, 136,000, 137,000, 138,000, 139,000, 140,000, 140,000. 141,000, 142,000, 143,000, 144,000, 155,000, 140. 5,000, 146,000, 147,000, 148,000, 149,000, 150,000 pesos. 150,000 pesos. Okay. Oh. Sa kinatibukan, 200,000 pesos Attorney Rufil ang atong na turnover. Gikan ni atong initial nga paghatag nga 50,000 pesos o 150,000 pesos karong buntaga Attorney Rufil. Sige. So ato ipadawat nila no sa pamilya in taon ning kuana. Ato ni kinini ang Kisa Ultiano, ang sister niya nga mao ini ari gyud pagka atong hitabua no kay ingang magpapa atong higayuna dito sa Sir, kanang Murgi. sa police station to police station no. Oh sige. Emergency day, sir. Sa morgue. Oh, so sige Kisa, unsa may among ato siguro pasalamatan sad ang atong mga kaigsunan. Attorney Rufil. Oo. Oh, sige. Anay. Kuptinay kay amo ning gikuan ha nga ang mga listeners nato na nga tag hinabang nila tungod na ning hitabua nagamot-amot ang atong mga listeners no mo ni. So kana ang nagpasabot nga wa mo mag-inusara ining panahon sa kalisod. Yes, sir. Na ay mga nag-ampo ug dunay ready andam sa pagtabang ninyo no simpatiya sa inyong panghitabo. Sige ato na pasalamatan Tisha. May buntag kaninyong tanan. Ako dito ang sister sa koan sa namatay nga si Jisrael Chanong. Dako kang pasalamat sa DYHP ug labi na nimo attorney og sa mga staff sa DYHP ug sa mga tawo nga nihatag og tabang sa amoa. Di man makabaryan ang kinabuhi sa umangot. Pero amo jud pa ning kamutan nga amo na imutang siya sa iyang kamatayon nga dapat sa ibot ko attorney. Mao ni among na taon ni mga higala no. So ang target mo oy na kuha na sa mga pulis ang katong nagpusil may wa pa. Wala Wa mo pa, kakuha attorney. mga CCTV dito. Wala sir. For unsa to orasan na hitabo gani mga alas 5 sa hapon. Alas 5 sa hapon. So doon ay nakaklaro sa naong adto. Wala sa mi kabaw attorney kay ang naara jud ang nakahibaw dito nga sa tapok sa lahang kuan sa basketan. Oh. So Ginoo ko mo ni mumanghod gini no. Mo ni ang paggraduar niya sa kuan Grade 10 attorney. grade 10. Karon mo grade 11 ta siya no. Mo grade 12. Mo grade 12 na. Yes attorney. Oo. Oh. Ang inahan Attorney Rufil na aman po diri Attorney Oh. Rufil Akip sa magpasalamat. Sige nay, go ahead nay. Salamat ninyo po. Attorney, kauban. Sa kauban na yun yung labi. Nung dili ka bayan nagsabi akong anak attorney. Labi naging tabang ninyo sa mga kuwan. Nag-stop din eh. Labi naging tabang sa mga tanan. Okay day. Sige Attorney Rufil og ang amahan nga naa po din taon sus tuwa ka pug ni tatay nga makaluha po usay padayon ka ang panawagan ani sa atong mga otoridad Attorney Rufil tay ang imong mensahe rong hagbuntaga. Salamat attorney.
Sa payan, Nagpasalamat ng tabang sa mga tao, sa mga koleksyon, tabangan tao mi. sige. Okay, mo ang taon eh. So, kumusta man ka nay? Unsa kito yung trabaho nanay? Karon nanindara siya kuan dito sir, dalayan sa mua sir. Oo. Istatay sa mayang kwan. Ma- Mais ka ng lungagon mais, no? Gahapon siya nakabalik og kuan attorney tinda. Asa man ka mangumpra po na nga imong mais? Carbon niya, ako lutuon niya, asmuha niya, ikagalaw, gikan ko na 3, 6, 4. Las 3, las 4. Asa man yung baligya po? Tapos carbon. Ah, okay. Ningkuhan ko kay mga bata ko, estudyante, murito yung gibuhay nila. Oo. O, sige. Sige, Day Aids. Okay, Attorney Rufil, so mapasalamat sa ato mga sukitig paminaw sa tanan ng mga generous kayo sa pagpaabot sa ilang tabang. Attorney Rufil, kanunay nga magmadasigo na DYHP sa pagpangalagad o ang IFM hangtod nga dunay daghan gapon ang pagsalig sa ato sa CBA-nan, Attorney Rufil. Okay, sige. So, mo ni mahigala, no? Salamat kayo sa makausap pa, sangan sa kinitibuk ang puwersa sa DYHP Armin Cebu, sangan sa mga tagdumala o mga kawanin ng istasyon, among itunol ang among pasalamat nga dako, no, nga sa among pagpanuktok sa inyong kasing-kasing, pinaagi nining atong gitabangan ni Willing Salmo nga ni paambit sa inyong mga grasya. Daghang salamat ninyong tanan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1.